Blessed be the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the one God, our Heavenly Father. And praise to Jesus Christ, the one Lord and King of Kings. So, kumusta mga igsoon, mga higala, mga followers, ang Dios panalangin ka natong tanan karon niining taknaa sa ato ang pagtuon sa iyang mga pulong nga mao'y giila natong absolute basis for truth, mao'y pinakabasihanan sa kamatuoran mahitungod sa pagtuo o sa mga espirituhanong mga butang. So ako ang ipaambit ninyo karon ang topic nato nga ang Dios ang bugtong matuod nga Dios. Akong giila nga ang iyahang balaang Espiritu Santo mo'y pinakamaayong magtutudlo og dako kaayog kahimuan kung gamiton niya ang akong baba sa pagpaambit niini. Akong gi-acknowledge sa ngalan ni Jesus. So, kuhaon na to atong Biblia, mga kaigsunan. Aron tan-aw na to, tutukan na to pag-ayo kung say gipang sulat diha sa balaang kasulatan. So na una, the one true God, the Creator, is not composed of more than one person, the so-called Trinity. Unya, and these three are co-equal. No? Ang usa ka Dios mga kaigsuonan, wala siya gi-compose og sobra sa usa ka persona o nilalang nga gitawag og Trinity, kundiin ako nag-eskwela sa una sa amo ang theology. O curious ko kayo mga igsuon kay ang amo ang author sa textbook nga si Mer Perlman, siya mismo nag-ingon nga ang doktrina sa Trinity imbento lamang. So, curious ko maong nagtuon ko pag-ayo sa Biblia, mohinungdan nga niabot niini nga punto nga akong nadiskubrihan ang lunsay nga kamatuoran, walay dagdag, walay bawas. Nganong makaingon man ta nga ang Dios wala gibuo sa tulo ka persona. Tungod kay daghan kaayong mga Bible verses nga nagprove sa iyahang pagkausa, sa iyang singularity. Kanang he, his, and him, dili na siya pwede og more than one person. No? Nagsugod ka na siya sa Genesis 1:27, dili mahimo nga sobra sa usa o duha ka persona ang personal pronoun nga he, his, o him. Okay? So karon mga kaigsunan atong lantawon kayo ang mga hinungdan. Because of the curiosity of the so-called theologians, they invented doctrines. Doon na gitawag wanis, ang ilahang Dios si Jesus ang pangalan, nga nagmanifest kaniadto ingon nga amahan, kagahapon nagmanifest ingon nga anak, o karon nagmanifest ingon nga Holy Spirit. Niya mao na ang wanis, no? So kining wanis mga kaigsunan, hingkontradict siya kaayo sa Hebrews 13:8 that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. No? The one only God is not a man. He never changed. So when Jesus prayed, He talked to His Father in heaven. So ang bugtong matuod nga Dios, dili na siya tao. Na mabasa sa Numbers mga kaigsunan, dili siya tao. Wa pud siya nagpakatao. Dili siya mausab. So dinhi yabo ang doktrina sa wanis. So balikan nato ang Holy Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And these three persons are one God.
So kung atong sabton pag-ayo, nganong di man nato hudton, kompletohon, no? Sa John 1:1, and the Word was God. So dapat doon na po'y God the Word para upat na tanan, no? God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, o nya God the Word. So kung nadiskubrihan ni mga kaigsunan, bisig na po'y maayo maimbento diha. Upaton na to. Pero dili ingon ni ana mga igsoon, dili ingon na ana ang gisultis Biblia. So the doctrine of Trinity is out of correct thinking. It ruins the vast majority of what the Bible says, especially the Jewish creed. Hear, O Israel, the Lord our God is one God. That is the Jewish creed. And God is not a man, He never changes. So, sumala sa Jacobo 1:17, Santiago 1:17, ang tanan nga maayong hiyas o ang tanan nga hingpit nga hiyas nagagikan sa itaas nga giyabo sa amahan sa mga kahayag nga kaniya wala ang pagkausab bisan ang landong sa pagkabalhin. So ang Dios amahan nga dili mausab mao ni siya ang tetragrammaton nga ang ipasabot YHWH. Unya gipaila ngadto kang Moses, ako mao ako. Mao na siya mga igsoon. Muna nga, in every good gift and every perfect present comes from heaven, it comes down from God, the creator of the heavenly lights, who does not change or cause darkness by turning. Our Heavenly Father, the one God who never changes. Na-translate na siya magsuon og YHWH and introduced by Moses, I am who I am, which means I am Jehovah or Yahweh Rapha, your healer. O He is the Yahweh Rapha, our healer. Ang Dios nagdeklara nga siya mao siya. I am that I am. I am Jehovah o Yahweh Jireh, your provider. He is our Jehovah Jireh, our provider. He is our Jehovah or Yahweh Tsidkenu, our righteousness. He is the Jehovah or Yahweh Nisi, our banner. He is the Yahweh or Jehovah Shammah, always with us, always there. So muna ipasabot sa I am that I am. O pipilala lamang muna ang akong ipaambit kaninyo karon may tungod sa I am of our Heavenly Father, the only true God. Tungod kay ang atong Ginoong Hesus pagkatao niya og nagsugod siya panudlo, naaman pud siya claim nga I am that I am. So daghang kaayong nasayop niini tungod kay ang Dios nga amahan niingon nga I am. Busa si Hesus mao pud ang Dios nga amahan. Daghang kaayong nasayop niya migsoon niya si Hesus kay nag-claim pud nga I am, siya pud ang amahan. So mao na mga kaigsunan nga pamalandungan nato pag-ayo og lantaw nato pag-ayo unsa ang gisulat sa Biblia. So who are with God in Genesis 1:26? Kinsa man gyud kauban sa Dios sa iyang pag-ingon, let us make man in our own image. So kanang pag-ingon og let us make man, diha dayon nag-assume og nag-imbento ang Trinity mga kaigsunan nga pag-ingon di ay let us make man, ilaha dayong giimbento nga diha di ang tulo ka persona munang let us. Wa gyud sila pag makahuna-huna nga pag-abot sa 27 asa naman diha ang tulo ka persona. Nga gigamitan naman lang og he, wa man miingon nga they, us, wala man. So kanang pag-ingon mga kaigsunan og buhaton nato ang tao, dili bot pasabot nga ang nagsultian na daghan sila. Parehas sa presidente kung mingon siya nga
magbuhat kita og tulay, magbuhat kita daghang karsada. Usa ka maayong gawi sa matinahuron nga pagpamulong kanang paggamit og kita bisan og siya ra usa. Gitawag na siya mga igsoon the plurality of His Majesty. Nga ang presidente miingog magbuhat kita og daghang karsada, magbuhat kita og building, pero usara ang presidente. Usa ka maayong gawi, parehas ako, nagunahon na ako nga magtukod og dako kayong proyekto, building. Kung makig-istorya ko sa mga tao, ingnon yun nako nga magbuhat ta. Pero ako ra, usa. So mo ni wa masabtis kadaghanan mga igsoon mo nang tungod kay wa sila kasabot, ila dayang giimbento lang dayon ang ilang una-una nga gisulod nila sa Genesis 1:26. So kung doon na may kauban ang Diyos, yes, naa siya kauban. Pero dili tong tulo ka Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Sa Genesis 1:26, doon na siya kauban diha sa iyang pagpamulong. Iyang gisultihan. Kinsa man? Uno, Hari 22:19. Sa English, therefore hear you the word of Yahweh. I saw Yahweh sitting on his throne, and all the host of heaven is standing by him on his right hand and on his left. So diha sa pagpamulong diha sa Dios mga kaigsuonan, naa siya'y daghang kaayong kauban nga gitawag og host of heaven, mga anghel. Diha nagatbarog, nagatindog siyang wala og sa iyang tuo. No? So dili di ay tulo ka persona ang giingon sa Genesis 1:26 nga buhaton nato. Nganong makaingon ta ni ana? Unsa bay rason nganong ako nag-ingon ini? Tungod lang ba sa kaugalingon akong hunahuna? Dili magigsoon. Ang Biblia mooy mutubag ni ining tanan magigsoon. Because there is no other God beside Him. Dirita sa Wycliffe version sa daan-daan nga pagkahubad. I am Jehovah, o I am Yahweh, I am God, and there is none else. Besides me, there is no God. So, giunsa man pagsabot sa mga inventor sa Trinity. Nga, ingon man ang Diyos. No? Ingon ang Diyos. No? Siya'y gaingon. Ako ang Panginoon at walang iba, liban sa akin ay walang Diyos, upang kanilang malaman mula sa sikatan ng araw at mula sa kanluran na walang iba liban sa akin. So, klaro kaayo nga gaimbento ang Trinity ug Oneness, no, sa ilang una-una. Ang bugtong matuod nga Dios walay kauban nga laing Dios. Ingon siya, ako mao ang Dios ug wala nay lain gawas kanako, wala nay laing Dios. Mao nay naa sa Biblia mga igsoon. So the one God with His own word. Parehas gud nimo nako. Usa ko ka persona pero na ako'y pulong. Okay? Dili na bulag nako. Igsoon, dili na another being, no? Ang akong pulong. Mao po na ang Dios dili bulag sa iyang kaugalingon ang iyang pulong. So mao ni ang Dios magsuon nga naay pulong. The one God with His own word. This is God's eternal plan from eternity to eternity. Gitawag na siya foreknowledge. Unya kining Dios nga dunay pulong, nagapamulong God's power to create spoken word. Kining Dios nga dunay pulong, iya pong gipasulat God's written word, scripture, testamento. Dili na bulag sa iya ha. No? Kana bitawng maghimo tag affidavit, testament affidavit, mao man to'y valid nga siya. Katong gipirmahan niya sa abogadong affidavit, statement, mao to'y validity of
one personality. That's not another identity. Kung dunay statement nga naka-affidavit, that's not another identity. Sayop ang gihuna-huna sa Trinitarian nga tulo ka persona. Dili nimo tawgog tulo ka persona na maigsoon, iyahan ng kaugalingong pulong. So the Spirit is not a separate being to the one true God. Kung doon na may gasa nga espiritu, that's the extension of His power. Pero dili na siya separate being. The Spirit is not separate being. The Spirit of God, ang Espiritu sa Diyos, sa Genesis 1:2, ang Espiritu sa Diyos nagapanglihok. Iyang gahom, dili na separate being. Okay. So karon kung doon na kay Biblia, kwanta ka Diyot, mag true or false ta ka Diyot. Okay, buksi daw ang imuhang Juan 4:23 ug 24. Juan 4:23 ug 24. Okay, true or false? God the Spirit, true or false? God is Spirit, true or false? Okay, sulayi mga igsoon, sulayi. Dios nga Espiritu, tinuod dili. O ang Dios Espiritu, tinuod dili. Okay, tanaw na to ang Biblia. Okay, nakita na to, no? So, God the Spirit is false. Ang tinuod mga igsoon, ang Dios Espiritu. Oh. Sa to pa, dinhi na lang makitanday nato nga ang doktrina sa Trinity is false doctrine. Kung gusto nyong madagdagan ang inyong kaalam, sulay ninyo tanaw sa Google ang Babylon Mystery Religion. So dinha mo makapamalandong igsoon sa ang doktrina sa Trinity. So the Word is not another being to the one true God. The Word of God. It's not God the Word. God was known by His Word. The Word of God is the total revelation of Himself. That is why in John 1:1, second phrase, and the Word was God. So the one true God is pointing only to the Father. Ang bugtong matuod nga Diyos, nagtudlo lang na sa Diyos nga Amahan mga igsoon. So sa dihang na-discover na ko ni nakaingon jud ko nga nindot gidi ay kung si Ginoong Hesukristo ang himuon natong pinakamaayong theologian. So nihunong na ko tuo sa mga theologian mga igsoon nga nag-imbento sa Trinity Guanis. Dinhin ako mituo kang Kristo. Kay siya ang master magtutudlo. So ikaw karon nga naminaw, doon na ba kay desisyon nga dinhi mo tuo ni Jesus? Okay, ako nakadesisyon ko nga dinhi mo tuo ni Jesus. So matud ni Jesus magigsoon, klaro kaayo nga ang nag-inusarag bugtong matuog nga Dios ang iyang Amahan. Ingon si Jesus sa Juan 14:1, do not be worried and upset, Jesus told them. Believe in God and believe also in me. Huna-huna daw mga Trinitarian. Kung ang Diyos, apil na diha ang Anak ug Espiritu Santo, dili na unta magaingon nga tuo kamo sa Diyos ug tuo kamo kanako. Pag yun untag tuo kamo sa Diyos, ana na lang unta ang giingon ni Jesus. Unya doon na pa may and believe also in me. Sa to payabo ang doktrina sa Oneness ug Trinity. Nining bersikulo ha pa lang. There are many rooms in my Father's house. So ang usa ka Dios migsoon nagtudlo lamang sa Amahan.
Yahweh. Siya lamang ang bugtong matuod nga Dios ug wa siya kauban. Okay, ang bugtong ikaduhang pruwiba kamatuoran. Ang bugtong matuod nga Dios nga nagtudlo lamang sa Amahan. Si Jesus gihapon nagpamatuod, no? Sa John 17:1 and 3, Jesus spoke these words and lifted up his eyes to heaven and said, Father, the hour has come. Glorify your Son, so that your Son also may glorify you. Si Jesus, no, nagampo, nakigsulti sa Amahan. Yabo na sad ang doktrina sa Wanis, no? Nagsulti ra day si Jesus siyang kaugalingon. So yabo. And this is life eternal, that they might know you, the only true God. Okay, kinsa mang know you. Kinsa man ang you. Si Jesus nakigsulti sa Amahan, mingon siya you. The only true God, meaning to say, ang Amahan. And Jesus Christ whom you sent. So kining Jesus Christ siya ay ang kaugalingon nga imong gipadala. So dunay nagpadala ang Dios nga Amahan, ang bugtong matuod nga Dios, ug dunay iyang gipadala si Ginoong Hesukristo. Nganong Ginoong Hesukristo kay ang titulo nga Ginoo iya hamang gihatag sa iyang anak. So balikin ninyo ang ato ang topic pod Christology, tuwatanan gisaysay usab. So din hitataw kaayo nga ang pagtulunan nga gitudlo ni Hesus, ang Dios nga bugtong nagtudlo lamang sa Dios nga Amahan. Ikaduhang pruwiba sa pagpamatuod sa kamatuorang lunsay. So ikatulo nga pruwiba nga ang bugtong matuod nga Dios nagtudlo lamang only to the Father. Si Jesus Christ mismo nag-ingon, no? Di na pud mo makaingon ani nga, kuan pa man gud to kanang tao pa man si Jesus, wa pa man siya nabanaw. Kining tungura banhaw na. Banhaw na siya. Ingon siya, Jesus said to her, do not touch me, for I have not yet ascended to my Father, but go to my brothers and say to them, I ascend to my Father and your Father, and to my God and your God. Ay sa akong hikapa kay wa pa ko kaadto sa Amahan nga inyong Amahan, akong Dios nga inyong Dios. So tulo ka pamatuod si Jesus mismo nagpamatuod nga ang iyahang Amahan maoy bugtong Dios. Okay? Nga gisulat ni Juan, no? Si Juan gasulat ini. Karon akong pamatud-an ninyo kining 1 Juan 5:20, Dios nga Amahan ang gihisgutan nga Dios dinhi magisuon. No, ngano man atong basahon. And we know that the Son of God has come. Kinsay ing anhi? Ang anak sa Dios. And He has given us an understanding. Si Jesus naghatag kanatog pagpanabot, pagpasabot, that we may know Him who is true. Kinsa man ang Him who is true? Ang iyang Amahan. Gisulti na gud na daan ganiha sa tulo ka pagpadayag. And we are in Him that is true, and in His Son Jesus Christ. This is the true God. Kanang this is the true God mangigsoon, nagisgot na sa Amahan. Ngano man? And the everlasting life. Nganong makatarunganon man sa pagsabot nga ang Amahan na. Tungod kay si Juan gasulat ana, dili niya gikontradik ang tulo niya ka statement. Kung gikontradik ni Juan ang tulo niya ka statement ganiha nga atong gibasa, wala na pulos ang Biblia. No? Wala na pulos. Okay, suunan. So mo na nga kinahanglan makahibaluta nining mao nga kamatuoran. Ikalima, the one true God is pointing only to the Father. Si Titus, sa Titus 2:13, looking for the blessed hope and the appearance of the glory of our great God. Appearance, pagpadayag sa himaya sa atong dakong Dios.
ang amahan na mga igsoon. And Savior Jesus Christ ang one Lord. One God and one Lord. Ngano mang usbon man nato ang pagsabot mga igsoon sa daghang kaayong gitudlo. Nagunahuna ka ba nga ang Titus 2:13 ni kontradik sa tanang pagtulunan sa mga propeta? Ang pagtulunan sa propeta usa lamang bugtong matuod nga Dios Yahweh, ang amahan. Si Kristo nagapanudlo nga ang iyang amahan lamang mooy bugtong matuod nga Dios. Labi na ang mga apostol nagapanudlo nga ang amahan lamang mooy bugtong matuod nga Dios. Si Pablo may gasulat ini. Ingon si Pablo sa 1 Corinto 8:5-6, bisag daghang mga Diyos, daghang mga Ginoo, alang kanato. Kinsa man ang alang kanato? Katong tinuod nga naas kamatuoran, mga born again, tinuod nga iglesia lawas ni Kristo, tinuod nga linuwas alang kanato. Dunay bugtong usa ka Dios lamang ang amahana og usa ka Ginoo nga atong Ginoong Hesukristo. Sumunay klarong pagtulunan sa Biblia mga igsoon. So the one true God is pointing only to the Father. Tanawa pag-ayo igsoon. Kining akong gisulti mahimong dili ko sikat sa inyong hunahuna. Unya dili pud ta kaila. Pero aron gusto nimo pamatud-an nimo imong kaugalingon nga di pud ka malimbungan sa uban ba. No? Tanawa pag-ayo ang greetings ni Pablo sa magsugod ta sa 1 Corinto 1:2-3, 4. First and Second Corinthians, Galatians, Philippians, Colossians, Ephesians, First and Second Timothy, Titus, Philemon. So imuhang tan-awon tanan diha sa chapter 1:1-3. Diha nimo masabtan nga doon ra gyud ay usa ka Dios nga nagtudlo sa amahan og dunay usa ka Ginoong Hesukristo nga nagtudlo ra gyud sa anak. Mao nay doktrina sa Biblia mga igsoon og dinhing baina nasayop pag-ayo ang Trinity og nasayop pag-ayo ang wanis sa ilahang pagtulunan. Gidaginot nila ang makalibog nga bersikulo aron ilahang mapatindog ang ilahang imbintong doktrina. Nga unta dunay klaro kaayong pagtulunan nga gitudlo. Yun mingon dayon ta nga nasayop ba di ay si Tomas nga mingon siya my Lord and my God. Dili nato mabasol si Tomas kung doon na siya exclamation nga my Lord and my God. Kay absent siya niadtong nagpakita si Jesus. Dayon dili siya katuo nga si Jesus na banhaw. Muna siya nga mutuo lamang ko og makita nako ang bangag sa iyang mga kamot. Perting siya ka ni Tomas tinuod man di ay my Lord and my God. Wala pod gibadlong ni Jesus si Tomas nga nganong ingmingon man kag my God tungod kay si Jesus manggani miingon nga Juan 10:34. Masayop ba di ang kasulatan nga mga Diyos man kamo? Sa unang panahon gisoon pag member ka sa Council of Sanhedrin, you are considered as gods. So wala gibadlong ni Jesus si Tomas pag ingon niya my Lord and my God. Pero dili ka to teaching mga igsoon, dili ka to doktrina. Ekspresyon ni Tomas, dili doktrina. So kung ang doktrina ninyo, inyohang ibase sa usa ka pagpadayag ni Tomas ang maduha-duhaon, kamo ray maigo, kamoy mag-igo. Kung ikambyo ninyo ang ekspresyon ni Tomas sa daghang kaayong pagtulunan sa propeta, gitudlo ni Jesus, gitudlo sa mga apostoles. So inyohan na ng mga kaigsunan. So karon ang pagtulunan nga lunsay nga mabasa balik-balik kay kinimang pagpamatuod may gisuon kinahanglan man gyud nga majority ang proof, no? Witness, ebidensya, resibo, no? So si Jesus ang mga apostoles nagpamatuod. Si Jesus nagpamatuod. Tulo ka buok teaching ni Jesus kay sa Juan lang na o pay labot sa uban.
O as kay Juan lang 5. Ang mga propeta usa ra gyud ang Dios, way laing persona. Plus si Pablo maigsoon sa iyang mga greetings 12 nga ang Dios nagtudlo lang gyud sa Amahan. So matod pa sa Psalms 12:6 and 7, the pure word, furnace of earth, purified 7 times. So kung ang doktrina gani mga kaigsuonan nga puro ba, pure, ginaulay siya 7 kapilo. So sobra pa ka 7 kapilo sa New Testament, gikan pa sa Old Testament magsuon nga ang Dios nga bugtong walay kaubang laing Dios, walay persona nga kauba laing persona. Siya ra gyud mga igsoon. Ug kana nagtudlo lamang sa Amahan. Okay? So klaro kay ang Biblia magsuon. So the begotten Son was in the form, heart, master plan for knowledge of God the Father. Naa siya sa foreknowledge. Philippians 2:6, who existing in the form of God didn't consider it robbery to be equal with God. So ang atong Ginoong Hesus na perminti sa di lang siya gani, di lang si Hesus, bisan kitang tinuod magtotoo na ng daan, no? So ang Ginoong Hesus maigsoon, Jesus humble himself as servant, not to equal with God. Pero unsay nahitabo sa doctrine of Trinity and Oneness, ilang gituis pag-ayo ang Biblia. Si Jesus nag-ingon nga dili siya makigtupong sa Dios. Ang doktrina sa Oneness ug Trinity ilang gitupong o gipantay si Jesus sa Dios. Samtang si Jesus nagapanudlo nga my Father is greater than I. So dinhi mo makit-an magsuon nga imbento gyud dili sa Dios ang pagtulunan sa Oneness ug Trinity. Si Jesus nagpadayag nga my Father is greater than I. Si Jesus nagpadayag nga ang pagbalik niya walay bisan gawas sa Dios nga Amahan, bisan mga anghel kita wala tama sayod, bisan pa ang atong Ginoo wala masayod kanus-a siya mo balik. So inana mga kaigsuonan ang gisulti sa balaang kasulatan, no? Sa Isaias 45:5, ako mao ang Dios, ako mao ang Dios ug wala nay lain gawas kanako, wala nay laing Dios. Ako magabakos kanimo bisan pa ako wala mo ilhi. So ang bugtong matuod nga Dios usara wala ing kaubang Dios. Sa 1 Timothy 2:5, for God is one, and there is one mediator of God and of men, the man Christ Jesus. So klaro kayo ang mga Biblia from old to new. Nagpadayag mga kaigsuonan ko. So dunay usa ka Dios, way laing persona, ug dunay usa ka tigpatiliwala ngadtos mga tao. So if you have a sound mind, you never think that the one God includes the Son. Because Jesus Christ, the Son of God, is the one mediator here. Kung naa ka sa saktong pamalanse ba mga igsoon, tan-aw nimo pag-ayong Biblia. Kanang usa ka Dios diyan na igsoon, wala gilaing kaubang personalidad na. Samahan ra gyud na. Kay si Jesus naaman diri sa usa ka tigpataliwala sa mga tao. So inana magigsoon. Atong daygon ang Dios mga kaigsoonan, blessed be the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the one God, our heavenly Father. Oh, hallelujah and praise to Jesus Christ, the one Lord, King of kings. He is the Lamb of God. He is our Savior. Wa nay laing gihatag sa silong sa langit nga ang tao maluwas ang atong Ginoong Hesukristo. Dalaygon ang Dios nga bugtong og ang atong Amahan nga langit nun sa ngalan ni Hesus. Daghang salamat mga igsoon sa imuhang pagpatalinghog niining lunsayng kamatuoran ug daghan patang mga pagtulunan nga imong angay makatunan
Kung nagustuhan nimo, like, subscribe, o i-share. So dalaygon ang Dios. Shalom.